Ay ay. Hey guys, mayong gabi narami diri sa Hingog ang crates. Guys, namong kuha alright. Namong kuha alright. Mo namong kuha karon. Nara ko mga kauban Ay, dara Masol. A few inches later. Kuha karon daghan Okay. Okay, ilad-ilad na ko na sila dilad. Oh, fresh from the farm. Okay. Oh, patambaka. Okay. Oh, daraw ang mga fisherman. Ayan, mga na fisherman. Oh, what's up guys? Hanap lang ito ang kurente, suga. Okay. Mga na pambato sa Kiano. Aray. Arao ang mga people ang mga people waiting sa birahonon. Okay. Okay. Aray. Payagan. Layo ka sa strong vlogger mga video. No. Full video sila si engineer Agay. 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 Okay, gibit-bit. Okay, ngit-ngit man to ang buwan. Agay, mga audience. Mga audience. Oh, ang kapitano. Agay. Virasyo. Agay. Patay-patay niya kay tulan niya. Lito risky niya. Agay. Tara kabibo na kadagan na magkuha. Agay. Tara mga fisherman. Okay. Oh, no, nagkaraghan Agay. Oh, presko ni. Agay. Oh, yung layat. Agay, nilayat, agay. Ay, mga audience, agay. Oh. Sad. Ayay. Agay. Tamban niya, tamban. Sudah kena gamay Agay. Apa? Oh. Agay. Agay. Salamat guys mo itong video karon. Subscribe na mo. Gustong subscribe. Thank you.